May adlaw nung ilek. Di ada mi sayong pinuyanan ki magpatambal. Mayong adlaw pod. Magpatambal dahil mo. Sige, lingko sa naman. Unsa gud ay inyong gibate? Ano magawa akong kapikas nung ilek? Ano ako ipatanaw ni mo kay na dili manggaw. Nagdila? Pasig buros. Congrats ninyong duha. Ay dili buntis nung ilek. Kani iyang sakit, kani iyang panghuna-huna kay dili. Dili ang panghuna-huna. Yun na pa. Unsa man day imong nabantayan anak nga nadili man ka na iyang panghuna-huna. Kuan man gud nung ilek. Kanang mamahaw may, ako siyang gisampit. Unya kay, nahuman na lamang kong kaon. Mo may ilihok niya mo kaon. Nya, wag ko na siya ako siya sampita. Namaters ta. Rusta, mamaha ta ba? Aw nera ka? Unsa man ka tuknoy, manampit man lamang ka og humana na kagkaon? Wa man ka batasan? Ay buang man dagway, kagisampit ka ganiha. Di na sani pamahaw, paniuto na sana eh. Kuan po nung ilay, kanang gawin may ng pamahaw, yung tubag sa pagkahapon. Ako sa hindi tubag ng hapuna, himbalo sa siya tubag pagkagabi eh. Matay, dili sila uto ka na. Tuknoy! Ikaw huwag yung kay batasan pagkawanaw kay Bulos. Bila malaman ko ni mong panos para pamahaw. Kadugay ka mo kaliyo, loading ka na mong utaw. Pamahaw pa ni mo rin ng alas 5 na. Uto ka na ni mo. Wazal, na po ng gabi mo ba sa tubag? Hindi, grabe nung ilay. Kaya ka nang managkuhan mo yan ng gabi ihunga. Ngayon manoon sa patay. Nga nakapahuway na ko kay Kapoy. Upo manoon iulang ko sa natagmilaw na ka. Ngayon manoon tagabasik patay yan ay. Agay! Agay! Inayaya! Tuknoy! Inayara! Tuknoy! Kanus aman mo siya na obserbaran nga gasugod siya ingon ana. Nagsugo nag-inaana siya nung ilay at tung paghuman niya panglaba. Sige atong asubayon. Orasyon ni San David. Hari kang manulunda. Pabor kang mutambed. Upo ang pante. Nagubo sa katre. Palunga ang suka. Wa na'y magsaba-saba. Ikaw na'y bahala sa gianan sa bata. Di ara, Tuknoy. Nakasala ang imong asawa didto sa labanan. Nga dunay tapad nga lubi. Nga naay nagapuyong dili ingon nato. Tungod kay ang imong brief nga gabok. Iyang gibalibag tungod sa lubi. Apan nakaigo siya og dili ingon nato. Maunang mibalos. Nang, sumi atong buhat no anay nung ilay. Kine. Doon na ako'y tubig hiere. Nga kining tubiga, mao kini ang giilogan sa Russia ug Ukraine. Busa ipainom ni sa imong asawa ug ugma pohon, makita nimo ang resulta. Salamat nung ilay. Muuli sa may. Mayong adlaw nung elek, akong katambalan ni akong bana kay dugay kayong istorya. Tuknoy, nahibalik lagi ka. Kumusta man ang imong asawa? Okay na? Okay na unta nung ilay. Pero, na-advance man ang una-una. Ikaw Tuknoy ha? Panihani kaninong elek araw makakayo ka og kaning lumay? Karon ilumay ani mo mga bayan? Ha? Bayhan kita buhanga ka! Layas na! Ha? Bayhan tayo ka buhanga ka! Ako na dito mo So karon mag-shoutout na din sa YouTube. Yung shoutout ni Rogen Valles.
Sumiru si Baisa ni. Ay. Nicole Himina. Dool. Kani? Ramses Balabala. Francis Balaba. Idol lang naong ma, idol lang naong. Francis Idol lang naong ito kamera no. Shout out ni Ramses Balaba. Ne, ay ito. Shout out ni Ramses Balaba. Good. Francis Balingkel. Nicole Makabinggil. Batse Makabinggil. Batse Makabinggil. Kumpa lagi ning Wana. Shout out Wana Sindo. Pero nga pag shout out. Sa dia. Wana Sindo from Tuadilo, Sames Occidental. Sunod. mga kabuuan. Mau na ngukot na yan. Kuan hawakan. Ag mau po nga short, ag barato na ka short. Ag barato no ba mau po naman. Ronald. Shoutout ni Super Migo Bay o pa-shoutout sa iyang small YouTube channel nga Super Migo Bay. Shout out sa tanong. Ito nga ana gani. Simon. Di ka mo na po, tubangan. So, shout out ni Joseph D1. Aday, bisag pag... Oh, sige. Alyaan pa mo. Ano guys? Oh, John Mahinay. Moy. Yawa mo! Asa ini ba? Si Junjun Mahinay? Diablo yun. Taon kasi panarang tungod. Okay, play! Pati di na dyan bakit ako itaw? Di na dyan ako na masuoton niya. Pero mabantuan mo ako dito raw. Magaba ko siya naglupis. Shout out Junjun Mahinay. Ay! Shout out Junjun Mahinay. Shout out sa kumakauban nga naglayog. Burang nang mga mungguloid. So more dito tayo guys, so salamat sa paglantaw ano nga video paghuman. So ayaw kalimot sa mag-subscribe, pag-click sa notification bell para ma-update mo sa mga upcoming videos na mo. Tapos kung magpa-shoutout mo, comment below with hashtag Mamarang. Then hashtag Mamarang. Secure TV! You're not a people against us! Peace out!